Nag-chat man akong uyab nga single daw siya. Ano, karon kay single man sad ko. So pareha ming duha. Yawa ni kong kabit eh. Dili kong kabit. Kuan gyud kini kong kabit. Single siya, unya. Single sa daw ko. Ah, magpatambag ko sa kong anak ani. Pero akong anak wa kibaw man ako na ako ka-chat, ako ka-text. Wa siya kibaw. Mangutan ako be. Naa na po ni si Papa ba? Klaro kayo mangutana gid ni. Samok-samokon lang gid ko ani niya ba? Andaman ko ni iyang question be. Oh no! Na, nara di ka diha. Kanang nakoy pangutana ba? Unsa man imong pangutana pa? Kanang unsay buot pasabot ana? Single siya. Unya, single sad ko. Kaisi ra ng pangutana ha pa? Isa ray buot pasabot ana. Pareha mo mga batiknaw. Anak ka ng po.